Hadlok daw ka humag pagsulti na huyo sa komentaryo ana. Ako nahadlok niya. Kung nahadlok pa ko ni Gwen, di ko mo file og candidacy. Pero which reminds me ba nga sa akong suroy-suroy ba sa probinsya, I met mga tao nga mo support nako pero dili lang ka come out in the open kay nahadlok niya. So unsa may klase nga leadership nga mga tao mahadlok manimo instead of mahigugma unta nimo? In fact, na ako'y mga nastorya ng mga mayor na hadlok sa niya nang dili lang ka paduyog sa ilang suporta nga gusto unta ihatag nako. Talking about this, no, base magpahimo na sa nag-manifesto of support sa mga mayor. Kunya, ibutang na sa dito, a certain individual. Anyway, pasalamat lang sad ko nga giingnan kog huyo kay it gave me an opportunity to explain myself and my plans for Cebu.